Mayong gabi sa tanan, magasugod na usab kita sa ato ang online Bible study. Matag Huwebes kini siya alas 7 ngadto sa alas 8 sa gabi. Sa pagsugod magabasa ako diri sa Hebrehanon 4 bersikulo 12 ngadto sa 13 nga nagaingon, kay ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ug sa pananaw sa Dios walay binuhat nga natago, hinunua ang tanang butang, binuksan og dayag sa mga mata niya, kang kinsa maghatag ra unya kitag pusay. Magaadto kita sa hamubo nga pagampo. Amahan mo nga Dios, nini nga taknas kagabhion, kami magaduol diha sa imong balaan nga presensya, magapaubos kami diha sa imong kabubuton sa among mga kinabuhi, nga din kami willing nga magasunod nga kanimo pinagi sa pagtuon sa imong pulong. Tabangi kami bisan man ini sa oras nga Bible study. Salamat sa teaching ministry of God the Holy Spirit nga mo'y magatudlo sa matag usa kanamo, bisan man sa imong mga kaanakan, ug usab sa imong alagad. Salamat Father God nga imong pangalan mahimaya bisan man ining among pagabuhaton karon. Kining tanan akong ginatugyan, ginapasalamatan nga madawat, pinagi lamang sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Okay, mayong gabi kanatong tanan. Mayong gabi sa tanang makiigsunan dinha sa Grace Christian Church Tibungko. Usab kay Pastor Gister Andoy diha sa Japan, kay Jaquilo Andoy, ug bisan man kay Igsong Arnold Galera. Mayong gabi diha Arnold, no? Okay, so karon nga kagabhion, dinhi kita magatuon atong pagatunan ang doctrine of imputation ug bisan man doctrine of justification. Usa ka nindot nga pagtulon-an kini siya, especially og naunsa nga kita nakabaton og kaluwasan, kini nga doktrina nagatudlo kanato nga nagkapasar kita sa standard sa Dios tungod kay aduna imputation nga nagapanghitabo nga ni kanato. Sa pagsugod sa number 1 atong hatagan og pagtagad ang definition. Imputation means to reckon, to attribute, to ascribe, or to charge to one's account. Balik ko nako. Imputation means to reckon, to attribute, to ascribe, or to charge to one's account. Mao na ang definition nato sa imputation. Number 2. While Jesus Christ was on the cross, God the Father imputed all the sins of the human race to Him. So samtang dito si Jesus Christ sa cross, ang God the Father gi-impute niya ang tanang mga sala sa katawhan sa kalibutan ngadto kang Kristo Jesus. Now, mao kana siya ang nagpasundayag sa kadako sa gugma sa Dios, nga wala lamang niya gipadala ang iyang bugtong anak sa kalibutan, kundi ang iyang pinalanggang anak iha pag yung gihukman dito sa cross. Si Jesus Christ mo'y nakadawat sa gitawag na tog hukom sa Dios nga Amahan, para lamang sa mga katawhan nga diin makakaplag og kaluwasan. So, while Jesus Christ was on the cross, God the Father imputed all the sins of the human race to Him. So, gi-impute ang anak sa Dios nga wala makabuhat og sala
gipatungan sa tanang sala sa tanang katawhan sa kalibutan. Ug tungod niya ng sala si Jesus Christ gihukman. O kana nga hukom mao kanang gitawag na to substitutionary, no? Spiritual death of Christ on the cross. Nakabaton si Jesus Christ og espirituhanon nga gitawag na to kamatayon. Nga diin niya na atong nakita si Jesus Christ nakabaton og sala. Dili lang sala sa mga kriminal, kundi pati na tong mga tao nga nagahuna-huna nga maayo sila apan sa mata sa Dios makasasala gyapon sila. Dili lang tong mga tao nga din gihuna-huna sa Dios nga dagko kayo og salaod sa mapananglitan kang Hitler. Pila ka milyon ng mga Hudiyo ang iyang ipapatay. Sama kang Stalin. Ni Stalin nga diin ang tanan nga mga musupak sa iyang pagdumala sa Union Soviet during that time ayahad yung torturon. Murag manok nga himulbulan sa iyang balhibo. Pasakitan gid niya ang mga tao nga dili mutuo sa iya. O bisan man si Mao Zedong sa China nga atong nakita nga pila pod ka millions nga mga tao ang iyang gipang patay pinagi sa revolusyon. O ang tanang mga tao nga dili mosunod usab kaniya. Now bisan pa kining mga tawhana nga ginaisip nato nga grabe ka makasasala, kung sa atong tawhanon nga panghuna-huna, murag dili na gyud ang ngayan nga pasayloon. Dili na gyud ang ngayan nga bayran ang ilahang sala dito sa cross. Pero bisan pa sila, ang tanan nilang sala apil gibayran ni Jesus Christ dito sa cross. Ug busa katong mga sala nila nga nabuhat, bisag unsa kadaghan kato nga tao ang ilang ipangpatay, sa gihapon apil sila sa gipakamatyan ni Jesus Christ dito sa cross. Dili lang kang Hitler, dili lang kang Stalin, dili lang kang Mao Zedong, kundi sa uban pang mga dagko nga mga leaders sa unang mga panahon. Nga di natong nakita nga nagabuhat og dagko kay mga salaod sa mapananglitan sa usa ka emperor sa Japan, emperor sa Italy during that time, og sa Germany nga si Hitler. Kung imong pagkatanawon ang mga sala nga ilang nabuhat, murag dili na gid ang ngayan nga pasayloon sa tawhanon lang pagpanabot o sa tawhanon nga panghuna-huna. Apan kung atong basahon ang pulong sa Dios, bisan pa sila apil sa pagbayad ni Jesus Christ dito sa cross, apil nga gibayran niya ang tanan nilang sala dito sa cross. Ug busa bisan man kini nga mga dagko nga mga tao, dili sila maimpierno kung sila mituo lamang kang Kristo Jesus. Ngailang Ginoo ug manluluwas. Apan hibaluan nato nga nahuman na lang ang mga gubat nitong panahon na atong nakita nga ang uban kanila naghikog, ang uban kanila atong nakita nga gina-prosecute. So buti pasabot nga sa ilahang panahon murag dako kayo ang tendency na wala gid nila makabot ang plano sa Dios nga mo ang pagtubos kanila.
ang pagbayad sa tanan nilang sala dito sa cross. So sa takna nga miabot ang ilang kamatayon, mo na tong panahon na nga nawala na ang ilang tsansa nga makabaton pa sila kaluwasan. Well, wala kita may balo silang kinabuhi. Someday, atong makita sa dihang dito na niya kita sa langit, kung ana ba sila dito o wala ba sila dito. Apan, sumala sa atong tawhanon nga panghuna-huna, murag halayo kanila ang gitawag nato kinabuhi nga walay katapusan. Kana lagi tungod sa kasaysayan nga atong nadunggan sa kalibutan. Nga dili lamang daghan kayo ang mga tawo nga gipangpamatay ug gawas pa niya na atong nakita nga murag walay tinuod nga conversion ngadto sa tinuod nga pagtuo sa gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross. Ug busa there is number 2, while Jesus Christ was on the cross, God the Father imputed all the sins of the human race to Him. Sa 2 Corinthians 5:21. Mao kaniyang gingon, tungod kanato, siya nga wala makasinati og sala. Nagpasabot wala makabuhat og sala. Gihimo niya nga sala, aron diha kaniya, kita mahimong pagkamatarong nga naa sa Dios. Subot ipasabot nga gi-impute ngadto kang Kristo Jesus ang tanang sala sa katawhan sa kalibutan. The word impute means gi-recon, gi-charge. No? Sa iya gitungtong, sa iya gipasangil ang tanang sala sa katawhan sa kalibutan. Apil na tong atong mga gihisgutan kaganina nga mga tao nga grabe kadaghan ang gipangpamatay, especially sa panahon sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Apil itong ilang mga sala, gibayaran ka to ni Kristo Jesus dito sa cross. Busa, dili rason ang sala kung ngano nga maimpierno sila. Dili rason ang sala nga sila dili makaambit sa kinabuhing dayon. Kay gibayaran naman ni Kristo Jesus dito sa cross. Ang isyu para sa ilahang kaluwasan, mao ang ilahang personal nga desisyon diya sa pagtuo kang Kristo Jesus nga ilang Ginoo ug Manluluwas. Mao gyud na, importante gyud ang pagtuo. Apan sa ako nang giingon kaninyo sa kadaghang panahon nga ang ilahang pagtuo, ang atong pagtuo importante kayo. Responsibility na to ang pagtuo. Apan ang pagluwas kanato mao ang buhat sa Dios. Dili na gyud nato madugangan pa ang buhat ni Jesus Christ sa cross. Enough na ang iyang buhat sa cross. Nga mao'y nagtubos na to. Aduna lang may responsibility ang tao nga gikinahanglan ang tao motuo kang Kristo Jesus. Mao lamang kanang atong responsibility. Apan kanang atong responsibility nga pagtuo, gitawag ka na siya og non-meritorious favor. Wala ka na siya merit. Ang naay-merit ang nagbuhat dito sa cross. Okay, si Kristo Jesus man ang nagpakamatay sa cross, si Kristo Jesus man ang nagbayad sa tanan natong sala, busa ang merit nini na kang Kristo Jesus. Dili sa tao nga mituo. Nakabenepisyo lang ang tao nga mituo. So, there is number 2, while Jesus Christ was on the cross, God the Father imputed all the sins of the human race to Him. So, dito, pasangil ang tanang sala ngadto kang Kristo Jesus sa dihang dito sa cross. O dito sa cross, gibayran ni Jesus Christ ang tanan natong sala. Past, present, and future. Buti pasabot, wala gyud kapin, walay kulang dito sa cross. Kung mabitaw ng gitawag na to nga ang merit sa kaluwasan nasa nagbuhat. O kinsang nagbuhat? Si Jesus Christ. Siya ang nagbayad sa tanan natong sala. Nawanhi kita karon sa number 3.
Because the sins of the human race were imputed to Christ on the cross, God is free to impute His perfect righteousness to the believer at the moment of faith in Christ. Maukin sa Romans 3:22. Tungod kay gi-impute naman ngadto kang Kristo Jesus dito sa cross ang tanan natong sala, ang Dios usab libre nga mo impute, mo charge sa iyang perfect righteousness ngadto sa tanang mga mutuo kaniya o sa tanan nga mga magtotoo. So, ikaw ug ako kay gibayra naman ni Jesus Christ ang tanang sala dito sa cross. Past, present, and future. Ikaw ug ako nga mituo kang Kristo Jesus, ingon nga atong Ginoo ug manluluwas, pwede na usab nga makadawat sa gitawag natog imputation of Christ's righteousness. Sa takna nga kita mituo kang Kristo Jesus nga atong Ginoo ug manluluwas. Sa direkta nga pagkasulti, nakapasar kita sa standard sa Dios nga 100% righteous tungod kay gihatagan man usab kita niya 100% nga pagkamatarong sa diyang kita mituo kang Kristo Jesus ug sa diyang kita nahimong magtotoo. Ug busa kung timbangon sa timbangan ang atong kinabuhi ug ang kinabuhi ni Kristo Jesus, nakapasar kita sa standard sa Dios. Kaya ang standard sa Dios 100% nga pagkamatarong man. Wala may isang makaadto sa langit nga dili makapasar sa standard sa Dios. Ug ang standard sa Dios dapat 100% kagyud nga matarong. Apan dili kana makuha nga pagkamatarong sa tawhanong lihok o sa tawhanong buhat. Makaangkon lamang kita og 100% nga pagkamatarong sa takna nga kita mituo kang Kristo Jesus. Ug busa gi-impute nga ni kanato ang gitawag natog pagkamatarong nga iya sa Dios. Ug mausab ka nang gisulti dinhi sa Roma 3:22. Atong pagbasahon sa makadyot sa Roma 3:22 nagaingon, ang pagkamatarong gikan sa Dios pinagi sa pagtuo kang Hesukristo alang sa tanan nga magatuo. Kay walay kalainan sa Hudiyo ug sa Hintil. Now kung manhil ka sa Pilipos pagyod ug katong sa 2 Corinthians nga pinibasa ganina 5:21, kapag nabasa naman nato kadto, busa manhil na lang kita sa Pilipos 3. Pilipos 3:9. Okay. Nagaingon din og makaplagan ako diha kaniya, dili nga nagabaton ako sa pagkamatarong nga akong kaugalingon pinasikad sa kasuguan, kundili niya nang pagkamatarong nga pinagi sa pagtuo kang Kristo, ang pagkamatarong nga gikan sa Dios nga nagasukad sa pagtuo. Ug mo kining ginahisgutan kung atong pagkatanawon ang imputation nga gisgutan dinhi, ang Christ righteousness gi-impute sa usa ka tawo nga mituo kang Kristo Jesus ingon nga iyang manluluwas. Og sa dihang gi-impute ngadto kaniya ang pagkamatarong ni Kristo Jesus didto sa timbangan sa Dios, mahimo na nga equal, naka-equate na ang usa ka magtotoo sa pagkamatarong sa Dios tungod kay siya nakabaton man usab og pagkamatarong ni Kristo. Ug mao ka nang basihanan sa atong kaluwasan nga pwede na ta makasulod sa langit tungod kay nakapasar na ta sa standard sa Dios. Mao ka nang basihanan sa kaluwasan jud. So mao ka nang gingon sa number 2. While Jesus Christ was on the cross, God the Father imputed all the sins of the human race to Him. Gi-impute ang tanan natong sala ngadto kaniya. Ug tungod niya na, sa number 3,
tungod kay gi-impute naman ang tanan natong sala ngadto kang Kristo Jesus dito sa cross, ang Dios usab libre na usab mo-impute sa iyang hingpit nga pagkamatarong ngadto sa tanang mga tao nga motuo kang Kristo Jesus nga ilang manluluwas. Busa sa timbangan sa Dios, makaingon kita nga naka-equal na kita sa iyang pagkamatarong. Ug busa angayan kita nga makasulod sa langit kay nakapasar man ta sa iyang standard. Number 4, Abraham is the pattern of imputation of divine righteousness for all believers. Diri sa Genesis 15:6, si Abraham mo'y pattern nga din gihatagan siya og Dios nun nga pagkamatarong. And Abraham believed God, and it was reckoned to him the righteousness of God. So, duha ka klase ang reckoning sa righteousness of God sa kinabuhi ni Abraham. Ang una, sa diyang mituo siya, o sa diyang aduna siya pagtuo sa Diyos, giisip din siya nga matarong. Gi-impute nga to kaniya ang pagkamatarong nga iya sa Diyos. So, mo ka na ang nahitabo kang Abraham. Pero sa diyang nagatubo si Abraham sa pagkahamtong, nagagrow siya spiritually, o bisan man sa panahon nga gihatagan siya og pagsulay, nga mao ang pagpangayo sa iyang bugtong anak nga si Isaac, atong nakita din ha, nga si Abraham usab, wala niya gikawili ang iyang anak, nga iyahang ihalad ngadto sa Dios nga mao si Isaac. Ug busa atong nakita din ha, nakabaton usab si Abraham o gitawag nato experiential righteousness. Buti pa sabot, nakabase ka to sa iyang espirituhanon nga pagtubo. Ug busa atong nakita ang first righteousness nga naangkon ni Abraham is gitawag nato positional. Sa takna nga mituo siya, gihatagan siya 100% nga pagkamatarong. Ug ang ikadua, sa dihang nagatubo siya nga ngadto sa pagkahamtong, nakabaton usab siya og experiential nga pagkamatarong. Buti pa sabot, ang iyang buhat di matarong sa Dios. Giisip sa Dios ang iyang buhat nga madawat sa tubangan sa Dios. Ug busa, batayan nato to siya kay kadtong duha adunay lain-lain nga tumong. Katong ang iyang pagtuo nga gihatagan siya positional nga pagkamatarong sa Dios para kadto siyang kaluwasan. Apan ang ikaduha katong experiential sanctification or experiential righteousness nga di nagatubo siya sa pagkahamtong ug nga sa dihang misunod siya sa kabubuton sa Dios bisan man sa paghalad sa iyang anak nga si Isaac. Kadto nagapunting na usab kadto sa reward in eternity. Buti pa sabot, resulta sa espiritual nga pagtubo ni Abraham. Sa samang paagi usab nga hikanato karon, sa dihang ikaw nakabato na og positional nga pagkamatarong, sa takna nga mituo ikaw kang Kristo, ingon nga imong manluluwas, gihatagan ikaw pagkamatarong nga 100%, nga di naga-equate na or equal na sa standard sa Dios nga pagkamatarong, ug busa nakabaton ikaw og kaluwasan. Apan sa dihang ikaw nagatubo usab ngadto sa pagkahamtong, nan sa imong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, nagkinabuhi usab ikaw nga balaan. Nagkinabuhi ikaw nga in fellowship with God. Nagkinabuhi ikaw nga uyon sa kabubuton sa Dios. Nagkinabuhi ikaw nga nagahatag og kahimayaan sa Dios. Ug busa, kini nga pagkamatarong usab kini gitawag natong experiential righteousness or experiential sanctification. Ang tumong na usab niini mao na pud ang atong ganti unya dito sa eternity. Nawan hikitas number 4, no? Atong nakita, Abraham is the pattern of imputation of divine righteousness for all believers. Sa Genesis 15:6 ug bisan man sa Romans 4:3, no? So, he believed or had faith in the Lord. Yes. Aduna siya pagtuo ug aduna siya ay gitawag nato pagtuo di as Ginoo.
then B, God counted or reckoned or imputed it to him as righteousness. Tungod siyang pagtuo, gisip nga to kaniya, gi-charge nga to kaniya, ang gitawag na to pagkamatarong. Now, sa letter C, divine righteousness is imputed only on the basis of faith alone in Christ alone. Sumala pa sa Roma 3:22. Makabaton lamang kita og divine righteousness nga gi-impute nga ni kanato sa dihang kita mituo kang Kristo Jesus. Busa kung ikaw mituo na kang Kristo Jesus, ingon nga imong manluluwas na naka-imputation of Christ's righteousness. Busa, pasar na ka sa standard sa Diyos. Kaya wala may usak kang makasasala nga makasulod sa langit. Ang makasulod nga to sa langit, kinahanglan man gyud matarong 100% nga pagkamatarong. O kung ikaw na 100% nga pagkamatarong, nan makasulod na ikaw sa langit. Mao gyud ang standard, no? Kinahanglan wala gi pagsulod na to sa langit, wala gi buling umansa. Dili pwede nga musulod ta sa teritoryo sa balaan nga Dios nga makasasala kita. Ug busa sa pagsulod na to didto, nakasulod kita didto tungod kay kita nakapasar na sa standard sa Dios nga mao ang gitawag na to 100% nga pagkabalaan. Positional righteousness ang iyang giskutan din ha. Number 5, many Gentiles during Old Testament times attain God's righteousness by believing in Christ, while many Jews seeking righteousness from obedience to the Mosaic law never attain the righteousness of God. Ang buti pasabot din sa Roma, atong nakita kini sa Roma 9:30 ngadto sa 33, adunay mga hintel nga nagatuo sa Dios ug sila nakabaton og pagkamatarong. Samantalang ang mga Hudiyo nga naningkamot sa pagtuman sa balaod sa tanan nilang kinabuhi apan wala sila makabaton og 100% nga pagkamatarong. Now, atong pagbasahon kini parang klaro nga ni kanato. Sa Roma 9 gikan sa 30 atong pagbasahon 30 ngadto sa 33 nagaingon dinhi. Busa unsa may atong ikasulti? Mao kini nga ang mga hintel nga wala mag-apas sa pagkamatarong nakabaton hinuon niini sa pagkamatarong nga pinagi sa pagtuo. Buti pasabot nga mituo lang sila na sila 100% nga pagkamatarong. 31. Apan ang Israel nga nag-agpas sa pagkamatarong nga pinasikad sa kasuguan wala makakabot sa pagtuman sa kasuguan. Nganuman tungod kay wala man sila mag-agpas niini pinagi sa pagtuo. Kundi ingon nga daw pinasikad kini sa mga binuhatan. So muling nahitabo sa mga Israel. Ang Israel, naningkamot sila nga mamatarong sila pinaagi sa pagsunod sa balaod. Apan wala gyud sila na matarong. Ang hintil hinoon nga wala magsunod sa balaod pinaagi sa pagtuo sa dang mituo sila kang Kristo, nakabaton sila og pagkamatarong. Now, kung aduna kay panahon, balik-baliki kini pagbasa kay. Dako kanig maitabang na kanimo. Naghiskot kini siya may tungod sa ang imputation of Christ's righteousness. Mahitabo lamang sa diha nga ang usa ka tawo nito kang Kristo ingon nga iyang manluluwas. Dili pinasikad sa pagsunod sa tanang mga balaod. Ang balaod maayo man, pwede man nga imong sundon ang balaod, pinasikad na usab sa gahom sa balaang espiritu. Apan dili pinasikad sa imong kaugalingong kusog o gahom. Pagbusa diri sa number 5, ang iyang gisgutan dinhi ang mga hintil sa panahon sa Old Testament times nakabaton hinoon og pagkamatarong pinagi sa pagtuo kang Kristo Jesus.
Nausanan niya si Abraham. Ang pinagi sa pagtuo, gimatarong siya. While many Jews seeking righteousness from obedience of the law, never attain righteousness from obedience of the Mosaic law. Never attain the righteousness of God. Sumala pa sa Roma 9:30 ngadto sa 33. So ang pagkamatarong dahil nga gikinahanglan nato, dili tong pinaagi sa pagkamatarong pinasikad sa atong mga paningkamot. Pinaagi sa atong pagsunod sa balaod. Dili pinasikad sa norm and standard sa kalibutan. Kung dili pagkamatarong atong nakaplagan, pinagi lamang sa pagtuo. Mao ka na ang nakapaluwas nato. Mao ka na ang nakapaluwas ka nato. Ug busa sa mata sa Dios nahimong equal kita. Ang Dios 100% balaan, ano na siya 100% nga pagkamatarong, ug ang tawo nga mituo kang Kristo Jesus gihatagan usab siya og 100% nga pagkamatarong. Busa sa hustisya sa Dios, sa timbangan sa Dios, vindictive na ta, justified na ta. O mo nang sunod nga subject na to, kining justification. Gimatarong na ta. Dili pinasikad sa atong pagbinutan, kung dili pinasikad sa atong pagtuo. Number 6. Imputation is the basis of justification. Sa Roma 4:22 na sab kini siya. Ang imputation mo'y basihanan sa justification. Now, yes, kung gihatagan ka og 100% nga pagkamatarong, mao ka ng basihanan nga ginamatarong ka na sa tubangan sa Dios. O mo na ibuti pasabot nga dinhi nga imputation is the basis of justification. Now, diri sa Roma 4:22 atong pagbasahon kini siya. Nagaingon dinhi, mao kini ang katarungan nganong ang iyang pagtuo giisip kaniya nga maoy pagkamatarong. Giisip kaniya nga maoy pagkamatarong. Balikon nako, mao kini ang katarungan nganong ang iyang pagtuo ang iyang gisgutan niya, giisip kaniya nga maoy pagkamatarong. So ang usa day ka tawo nga mituo, nakabaton siya og 100% nga pagkamatarong. Ug busa kay na naman sa 100% nga pagkamatarong, justified siya. Ug mao kanang imputation ang iyang gisgutan din imputation is the basis of justification. Bisa man sa Roma 5:1 usab, nagaingon, busa sanglit na matarong man kita, pinagi sa pagtuo, kita may pakig, binaitay na sa Dios, pinagi sa atong Ginoong Hesukristo. Bisan man sa Roma 5:1, ang iyang gisgutan nina, busa sanglit na matarong man kita, pinagi sa pagtuo, na matarong. The word na matarong dire, nagpasabot, nahimo kita nga 100% matarong sa mata sa Dios. Ug busa, gina-justify na kita. We are justified in the sight of God. Pinagi lang sa pagtuo. Now, number 7. The imputation of perfect righteousness establishes the potential for great blessings in both time and eternity. So, mo kini ang imputation sa perfect righteousness, ato nakita kini siya, no? Mo kini siya ay gitawag nato basihanan or potential para sa great blessings sa atong panahon o bisa man sa eternity. So, matingali kita nga sa dihang nagatubo na kita sa atong espiritual nga pagkinabuhi, ang blessings nagasunod yun, nagaabot yun. Tungod kay ang grasya, kung atong pagkatanahon, ang grasya nga iya sa Diyos,
kita usab nagkinabuhi sa grasya. Now, unsa mo guning grasya God? Unsay dili kay nato matuhog ug unsay bot ipasabot sa grasya. Pag-ingon din na sa 2 Peter 3:18, grow in grace. Magatubo ka mo sa grasya. Ug kahibalo sa atong Ginoo. No? Pag-ingon din ha, grow in grace. Bot ning ipasabot nga dapat magatubo kita ngadto sa paghamtong. Masabtan nato ang grasya. Kaya ang grasya manggod, kung ang usa ka tawo nagatubo siya sa grasya, dili siya manghilabot sa iyang isig ka tawo. Dili siya manluko sa iyang isig ka tawo. Dili siya magpakasala. Nagatubo man siya sa grasya. Dili siya nagakasuko. Dili siya nagakasina. So, buot di pasabot, dili siya, ang iyang kinabuhi, nagkinabuhi diya sa grasya sa Dios. O ang pagkinabuhi diya sa grasya sa Dios, nagpasabot nga, nagkinabuhi siya kanunay diya sa kabubuton sa Dios. Kung nagkinabuhi siya diya sa kabubuton sa Dios, nagpasabot nga, wala siya nagkinabuhi sa sala, wala siya nagkinabuhi sa kasuko, wala siya nagkinabuhi sa kadalo, wala siya nagkinabuhi sa tawhanon nga pangandoy o motibo. So, ang iyang kinabuhi, nagkinabuhi diya sa gitawag nato grasya sa Dios. Kabubuton sa Dios. Apan lisod mabuhat ang kabubuton sa Dios kung kita wala magatubo sa grasya. Ug busa si Pedro nagaingon gyud, grow in grace. Kaya lagi kung nagatubo naman kita sa grasya lagi, ang tanang tao nga atong makita, ang tanang tao nga atong masugatan, ginaisip na nato sila nga sila ang mga opportunity sa atong pag-aplikar sa pulong sa Dios. Ug busa dili jud ka maghuna-huna og dautan ngadto kanila, dili ka maghuna-huna og dili maayo ngadto kanila. Ang imong maghuna-huna ka og unsa ang imong maitabang ngadto kanila. Mahimo kang grasyoso ni bisan kinsang imong makasugat. Mahimo kang grasyoso ngadto sa mga tao nga nagkinahanglan sa grasya. O sa imong pagkinabuhi, dili ka mahimo nga badlunganon diha sa imong Christian way of life. Ngano man, nagkinabuhi ka sa grasya. Apan ang wala nagkinabuhi sa grasya, ang opposite mangod sa grasya mao ang gitawag nato legalista. Legalismo. Once nga naa gani ang legalism, nagpasabot ka na siya nga ikumpara nimo imong kaugalingon ngadto sa uban. Mutanaw ka ngadto sa uban, mao bitaw na makapanghilabot ka ngadto sa uban, makahukom ta ngadto sa uban, magdumot ta ngadto sa uban, masina ta ngadto sa uban. Kay ngano man, nagiging legalista man ta. Ang legalism is opposite to grace. Ug busa alang sa usa ka tawo nga legalista, tanan nga mga nakita niya nga mga tao nga nakita niya nga wala mo pasar sa iyang standard, para sa iya dili maayo. Ngano man, nahimo siyang legalista. Bisan man sa mga gagmayng butang, nahimo siyang legalista. Og may kumpara niya ang iyang kaugalingon ngadto sa uban. Og para sa iya, siya ang mas balaan kaysa uban. Lagi kay legalista man. So, tanan niyang tanaw sa mga tao, murag para sa iya, dautan. Tanan niyang pagtanaw sa mga tao, murag layo ra sa iya.
Kasi legalista lagi. Samantalang ang grasya, nagtanaw siya tungod sa iyang pagtubo nga sa pagkahamtong, kining gitawag natong super grace. Kung nagatubo ta nga sa pagkahamtong, ang paglantaw nato ni bisan kinsa nga mga tao mao ang kaluoy. Kung magtanaw mo ta sila nga nakasala sila, nasa to ang kaluoy kay nagtubo man ta sa grasya. Ang atong pagtanaw nga to kanila nga dapat tabangan. Kaya nagtubo man ta sa grasya. So, tanan nga magagawas diya sa ato ang kinabuhi, tungod kay nagatubo kita, nga to sa pagkahamtong, nagatubo kita sa grasya, nagpasabot nga, tungod sa gahom sa balang espiritu nga nasa sulod sa atong kinabuhi, the indwelling Holy Spirit, nagaproduce siya og bunga, the fruit of the Spirit, o kana siya muna ang grasya nga nagagawa sa atong kinabuhi. Nga mo reflect nga to sa tanang mga tao nga naapalibot nato. So, kinahanglan nga magatubo gid kita sa grasya. Hantod nga dili kita magatubo sa grasya or super grace or spiritual maturity, dili kita magkinabuhi as normal Christian. Mahitabo gid sa ato abnormal Christian kita. Nganong abnormal man? Ma-fall kita sa legalism. Ang atong hunahuna dali dayon nga mo-judge ngadto sa uban. Ang atong hunahuna dali kayo nga mukumpara sa atong kaugalingon ngadto sa uban. Ang atong hunahuna dali dayon nga manghilabot ngadto sa uban. Kasi nahimo man kitang legalista. O para sa ato kaning huli dandaw, no? Murag ang atong panghunahuna nga mas balaan ta nga sa uban, mas maayo ta nga sa uban, mas matarong ta kay sa uban. So, importante ang gitawag pagtubo sa grasya. Kay hangtod nga dili ta magatubo sa grasya, o wala na itong masabti ang grace orientation sa divine denasper, ang ikaw pat din gikan sa filling with the Holy Spirit, basic Christian modus operandi, enforce and genuine humility, and then, muna no? Perception and application of Bible doctrine, personal love for God, and personal love for all mankind, hantod na ngadto sa gitawag nga tog, ang momentum testing, and then, ang last niya na mo, ang the winner's gate. Mo na ang gitawag nitong spiritual maturity. Once nga usa ka magtutuo, moabot na siya sa pinakataas nga level sa iyang pagtubo. O mo ka nang gitawag natong super grace or ultra super grace. Na nakakabot na to ang pinakataas nga level sa pagtubo nga espirituhanon. Mo ka nang atong kinabuhi dili na manghilabot sa uban. Ang atong kinabuhi dili na nga nagatanaw sa sala sa uban, dili na ta nagahukom, wala na tay pagdumot, wala na tay kasuko. Kaya nga naman, nagkinabuhi kita sa grasya. Nagkinabuhi kita sa grasya. Wala kita nagkinabuhi sa pagka-legalista. Kung napa sa tuwa ang legalism, nagpasabot nga, wa pagid kita nagatubo. Once nga nagapanghilabot pa kita ngadto sa uban, wala pa kita nagatubo ngadto sa paghamtong. O dili ka mag-enjoy sa imong kinabuhi, abnormal ang kinabuhi sa usa ka Kristohanon nga legalista siya. Dili niya mabatunan ang normal Christian life. Hangtod nga magpabilin siya sa iyang pagka-legalista. So, there is a number 7, the imputation of perfect righteousness establishes the potential for great blessings in both time and eternity. Yes,
Sa diha manggod nga ana kanato ang gitawag nato perfect righteousness, no? Sa diyang gi-impute na nato ang 100% nga righteousness, mao na nay sinugdanan nga diin kita magatubo nga to sa grasya. Kini para manis kaluwasan. Nga diin gi-impute ka nato ang 100% nga righteousness para sa atong kaluwasan. Sa dihang luwas na ta, ang balang espiritu nagapuyo na sa atong kinabuhi. Ug tungod kay nagapuyo na ang balang espiritu sa atong kinabuhi, na-create ng atong human spirit, ang balang espiritu nag-empower na sa tuwa sa dihang kita walay sala, ug sa dihang nagatubo kita sa pagkahamtong, little by little nagagrow kita, nga nagagrow, sa dihang makasala, naga-rebound kita, makabalik kita sa pagpakig-fellowship kauban sa Dios. Andin sa diyang makasala na puta, ribaw na puta, balik na puta sa pagpakig-fellowship sa Diyos. Hangtod miabot ang panahon nga mas daghan na ang atong pagpakig-fellowship kauban sa Diyos kaysa pagbuhat og sala. Og naginahinay na og tubo kita nga to sa grasya. Kaya once nga nagakinabuhi na ikaw nga nagapakig-fellowship kauban sa Diyos, nagkinabuhi na ikaw nga uyon sa kabubuton sa Diyos, nagkinabuhi na ikaw nga naghatag og kahimayaan sa Dios. Nagpasabot nga nakakato na ikaw nga nagkinabuhi sa normal Christian life. Muna na ang normal Christian life. Muna na ang normal nga Kristohanon. Og sinugdanan na siya nga diin ikaw magaproduce og divine good. Og muna nang normal Christian life. Nagpasabot nga niangat na ikaw, nitubo na ikaw sa grasya, plus nitubo po ikaw sa kahibalo sa atong Ginoong Hesukristo. Jesus Christ is the pattern and the example of the wonderful grace. Siya ang pattern o example sa kahibulungan nga grasya sa Dios. Og busa sa diyang masabtan nimo kung kinsa si Kristo Jesus, ang iyong kinabuhi ni Kristo Jesus naga-reflect na kanimo. Busa ikaw usab ang imong kinabuhi nagkinabuhi usab sa grasya. Si Jesus Christ nagkinabuhi gid siya nga wala makasala sa iyang tawhanon nga himtang. Nagpasabot nagkinabuhi gid siya sa grasya. Walay kasuko, way pagdumot, na ang paghigugma, walay sukod nga gugma, walay kondisyon nga gugma. Nasa kinabuhi niya. So, si Jesus Christ mo ang pattern sa grasya. The moment na masabtan nimo kung kinsa si Kristo, unsa si Kristo ang imong kinabuhi usab, makadawat sa reflection sa kinabuhi ni Jesus Christ. Ug busa nay mahitabo nga changes sa imong kinabuhi, nga magkinabuhi usab ikaw nga diin magasunod sa pagkinabuhi ni Kristo. Ug mo kanang matagamtaman na nimo ang imong kinabuhi nga more on opportunity na ang imong gitanaw, opportunity na sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Dili na nimo pagasayangan ang mga panahon sa imong kinabuhi. Ang imong pagkatanawon mao na nga ang grasya nga imong nag-angkon kay Jesus Christ. Imo na usab nga pagkinabuhian o ganana kanimo ang grasya ug mo reflect na ang grasya nimo ngadto sa uban. Ug mo na ng normal Christian life, normal Christian living. So I'm praying nga kitang tanan makatagamtam kita niya, makasabot kita niya. Mo na nang malipayon nga kinabuhi nga Kristohanon. Dili tong miserable nga Kristohanon. Kaya kung sa ka-Kristohanon na wala magatubo sa grasya, miserable gyud.
miserable gyud. So mo kana nga tong subject karon, no? Doctrine of imputation. Sa sunod nga Huwebes atong tunan ang the doctrine of justification. Sunod-sunod na kini siya, doctrine of position in Christ, and then doctrine of propitiation, then doctrine of reconciliation, and then the doctrine of regeneration. So ato ning hotdon, no? Kay nindot kini siya nga mga pagtulunan, and I just do hope nga aduna kita nakatunan bisan man sa atong pagtuon karon kagabion. Well, adunay mga pangutana ba? Yes, kadali ha, aduna ko na pangutana. Okay. Okay. Palapan Mary Grace, no? Yes, mayong gabi diha kay Mary Grace Palapan, no? Kani bitaw sa balista, Pastor, mangutana ko, lahi na ilang pagtulunan. Kada Sabado ilang simba. Dili pareha sa ato kada Sunday. Yes, kana sila, ang atong nasabtan gina na nila, kay law-oriented manggod sila. Ginasunod nila ang balaod sa Old Testament time, panahon ni Moses. O para kanila, ang adlaw nga Sabado, importante kayo nga pagasundon. Now, dili nako kayo nakita og unsay imuhang I do not know kung pangutana kini siya or imuha lang gi-expose ang ilahang grupo nga muna Sabado ang ilahang pagsimba niya ato Domingo ang atong pagsimba. Well, kung ang imuhang siguro kung pangutana kini siya, kung nagapangutana ikaw nga unsay kalainan ba sa ilaha ug sa atoa o ka ang imong pangutana nganong Sabado sila o nganong nga Domingo kita. O well, pwede na to mahatagan ka na siya o gamay nga tubag, no? Apan samara nga ako makita din murag imuha lang gi-expose nga yes, Sabadista, Sabado sila magsimba, lahi sa tuwa nga Domingo. Now, hinumduman na to, Mary Grace, no? Kita pwede ba punta nga mag-Bible study og Sabado. In fact, sa ako duha ka oras ang akong pagtudlo sa buntag sa Sabado, usa ka oras ug tunga sa hapon, ug duha ka oras sa Sabado sa gabi. Now, wala siguro question kung maghiskot kita og pagsimba kay pwede man pud kita nga magsimba og Sabado. So, Domingo pod, wala po'y problema kay pwede pod kita magsimba og Domingo. While in fact, sa atong kinabuhi, Lunes nga to sa Domingo, para sa tuwa, kung nagatubo kita nga to sa pagkahamtong, nagkinabuhi kita nga in fellowship with God, in fellowship with the Lord Jesus Christ. Nagasimba kita from Monday to Sunday. Mo na tinuod nga pagsimba. Kanang nagakinabuhi kita nga nagatubo sa grasya. Nagakinabuhi kita nga puyon diya sa kabubuton sa Dios. Kana kung maghisgot kita sa pagsimba. Kaya pagsimba tanang adlaw man. Pero kung ang imuha diri kung nagapangutana ikaw nga unsa ba ang ilahang pagtulunan under the law, yes, under the law sila. Nagabase sila sa balaod ni Moses sa Exodus 20, no? Para sila gihatagan nila importansya ang adlaw nga Sabado. Nga mo ang ilahang panghuna-huna nga mo gid ang panahon sa pagsimba. In fact, para kanila niyanang adlaw dili gyud sila magatrabaho, wala gyud lakaw nila. Kay ang ilang una-una nga mo gid ang pagsimba. Hinumduman na to nga sa Old Testament time, malisod kayo ang pagsunod sa ilahang mga balaod. Especially sa adlaw ng Sabado. Tungod kay
aduna sila sa libro sa Torah o sa uban pang mga libro naghiskot ni tungod sa balaod sa mga Hudiyo nga sa adlaw ng Sabado dili gid ka pwede nga makaayo bisan man sa imuhang container kung nabuslot man na siya. Wala kay katungod sa pag ayo niya na sa adlaw ng Sabado. Bisan pag aduna kay bililhon kayo nga mga wine nga nakasulod din sa imuhang container o nagatulo ka na siya, pasagdan lang yun nimo ka na ahantod nga mahurot ang sulod niya na sa adlaw ng Sabado. So buti pasabot nga completely sa adlaw nga Sabado wala jud kay pagabuhaton. O gani bisan pag ang usa ka tawo madunggaban sa adlaw ng Sabado, dili nimo pwede siya nga madala ngadto sa usa ka ospital. Kay para kanila balaod ka na siya. Bisan man mamatay siya og mahutag dugo. O gawas pa niya na napa sila mga gitawag na tog balaod nga kung halimbawa Bernes pang adlaw nagbiyahe sila, unya sa ilahang pagbiyahe halimbawa mag-uuma sila o nagkarga sila sa ilahang karabaw ba o kabayo baka o daghan kayong mga karga nga produkto silang uma o pag-abot sa alas 6 sa hapon niya na kaya ang alas 6 sa hapon sa Bernes equivalent naman na sila og Sabado, Saturday. Now din ang panahon na kinahanglan muundang yun sila niya na muhunong yun sila niya na og ang kabayo nga nag-alsa og sinako nga mga saging ba din ha, mga balanghoy ba din ha, o mga bugas ba din ha, wala na sila katungod sa pagkuha niya na sa buko-buko sa kabayo. Igo na lang nilang buhian o kung mahulog, makapahulay ang kabayo. Apat kung di mahulog, ang karga nasa buko-buko sa kabayo hangtod nga mahuman ang adlaw nga Sabado. Now, kana sila mao kanay mga balaod sa gitawag na tog sa unang panahon, sa panahon ni Moses nga diin ilaha ka nang ginatamod o ginasunod nila. O kining mga grupo nga gitawag nato karong Sabadista, mga singaw ka na sila, meaning gitawag nato pagtulunan sa mga Judaism. Well, dili pa kay nako makuha gyud og unsay puntarya nimo niini no. Kasi mura man lang kung imong ginapakita god og unsa lang ang mao ang ilang ginabuhat no. But yes, Merry Grace Palapan, mayong gabi og salamat gyud sa imong mga pangutana. I just do hope nga aduna kita idea nga nakuha niadto no. But kita karon we are not under the law. We are under grace. Kinahanglan magatubo ka sa grasya, magatubo ka ngadto sa pagkahamtong kay when you are led by the Holy Spirit, you are not under the law. Ug mao ka nang gisgutan sa dihang in fellowship ka sa Dios, you are led by the Holy Spirit. Ug dili mga balaod nga sinulat og papel ang nagatulak nimo sa pagpangalagad sa Dios, kundi ang balang espiritu nga nasa sulod sa imong kinabuhi nga mo'y nagagiya o nagatudlo kanimo sa tanang mga espirituhanong butang ang imong pagabuhaton matag karon og unya. Ug mao kanang gitawag nga the law of the Spirit. When you are led by the Spirit, you are not under the law. So nga tuwa karon nagasunod kita sa law of the Spirit. So salamat kay Mary Grace Palapan. Na pa ba yung mga pangutana? Wala naman siguro, no? Well, kung wala na, mag-adto sa kita sa pag-ampo ay na isa, no? Si, ano sabi ng comment? Kadali, kay GC. Okay. Abi na ko na i-comment, no?
So wala naman mo ito kita sa pagampo, mag-aampo kita. Amahan na mo nga Diyos, salamat kayo sa panahon nga maghatag ni kanamo. Adto na kami usa ka oras nga pagsimba kanimo sa espiritu sa kamatuoran. Nagasimba kami kanimo sa espiritu tungod kay kung kami walay sala, puno kami sa espiritu. Kami makasimba kanimo sa espiritu o nagsimba kami kanimo sa kamatuoran tungod kay ang imong pulong mao man ang kamatuoran ug mao usab ang among ginatunan. Salamat Father God bisan man sa gamay nga opportunity nga gihatag ni kanamo sa pagtuon sa imong pulong. Salamat sa imong mga kanakan nga diin makugihon nga nagasunod sa imong desire nga magapanghitabo sa among mga kinabuhi nga diin magatubo ngadto sa pagkahamtong. Ug walay laing paagi nga magatubo kami ngadto sa pagkahamtong. Gawas lamang sa consistency mapadayunon nga pagtuon sa imong pulong. Pinaagi sa imong mga alagad nga adunay gasa nga pastor teacher. Father God, sa pagtapos namo karon, akong ginauli ang tanang pagpasalamat, pagdaig, paghimaya anak kanimo. Pinaagi lamang sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen.